ang pulong ni Hesus nga tingala o nakapaintriga sa mga Hudiyo, nakapalibog pagid nila, kanig yung pag-ingon niya nga ako mao ang pan, nya kan-an ninyo ang akong unod, imna ninyo ang akong dugo, kay kung dili ninyo buhaton, di gyud mo makabaton og kinabuhing dayon. Lingay mong tupad na mukaon ka sa unod, mo inom ka sa dugo. Sa atong termino na, mahimo gitang ungo o mahimo tang Dracula. So sila sa dito galibog kay ang nagsulti man gud okay lang kita karon, di naman ni nato question kay bawo man ta nga ang gipasabot ani ang santos nga Eucharistia kining atong gisimba karon, pero og ato yung imaginon ba katong pagsulti ni Hesus nga buhi pagid siya ba nga naa gyud gaatubang niya mga tao, lisura ka ato no, lisura sabton. Pero sa ako sang pangutana ninyo, nakasabot gyud ka mo ani, nakasabot gyud ka mo og unsay pasabot ni Kristo anang kinabuhing dayon. Unsa may pasabot ana? Dili na ta mamatay. Hilingay mong tupad na dili na ka mamatay. Kanang wa mo lingi maunay mamatay. Lingi ba imong tupad na dili na ka mamatay. Mauna siya'y gisangyaw sa mga apostoles. Mao sa nay gisangyaw ni Kristo basta mukaon ta niya iyang unod o iyang dugo atong imnon, di na ta mamatay. Maunay maayong balita nga matod pastubag nato sa Salmo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw ang maayong balita. Unsa toy maayong balita? Na, mao paghani pagpasulti nako ninyo. Unsa toy maayong balita? Taas na kay nang yaw-yawa oy. Unsay maayong balita? Dili na ka mamatay. Mao ra gina. Unya kun pananglitan og siguro na kang dili mamatay, unsa may mawa diha nimo? Unsa may unang epekto ana kung siguro na gyud ka, kumbinsido na gyud ka nga dili na ka mamatay? Unsa may una nimong bation? Gyapon kay baw. Ang una gid natong bation, mawa ang atong kabalaka, mawa ang atong mga kahadlok. Kay ang kadaghanan natong kahadlok karon kana amang yung kamatayon. Nya related sa kamatayon kanang daoton ta, kontrahan ta, masakit ta, budhian ta, hadlok makita ana. Kay mao man ay makapatay, mapobrita, mawa na tay trabaho, matiguang ta, manakit ng tuhod, padong na nga di nakanaog sa hagdanan. Kini mga butanga kanang sakit, kasakit, mga disgrasya. Karon gasunod-sunod ang disgrasya. Sa ko'y gimisahan nga hiking, graduating na rabas nursing karon untang kuan. Karong July niya Porting Brighta. Pirmig yung top sa klase. Nag-hiking, nisakay og minidam, amot o ganong nisakay nga nag-hiking man unta. Pag uli, naka-hiking na, pag uli, nisakay sa minidam. Yan, nadumbulan ang minidam, nidam ana ang minidam, tulo sila ka mga manag-amiga, siya maoy na
unag kaparok dito sa ubos o na dakdakan sa kanang kuha man tingali kanang mo sira-sira dito sa ubos. O siya naigo. O siya namatay. Ang iyang duha ka uban wa kay igo ra nga murag na parok ting itong. Patay na yun. Katusang nagsakay diag motor, estudyante gyapon, di may ayala. Ang nakaligis, ang ambulance pa yun. Astil lang. No? Nya, di mo mabalaka na nga, inihuman ron aning misa, usa ninyo, maligsan o habal-habal. Posible ay. Posible. Nya, hadlok ay taano, hoy, simbako. Ang nabitang magpa-blessing na ko diri, usahay grupo, pader, blessingi mi, ngano man, nagkuan mi pader, nagtour, nako, ngano, blessingan man tamong nagtour man mo, isa, aron safety, nako, unyag makras mo, unyag mabangga mo, ako inyong pasanginlan. Okay, dili mo nagpa-blessing nako, para dili na mo kunuhay madisgrasya, unyag madisgrasya mo des unahan, ako inyong pasanginlan. Una, usahay kabalaka nga mamatay. Pero ang Ginoo nag-ingon, dili na mo mamatay basta mukaon lang mo nako. Kaon lang yun. Pamahaw, paniodto, panihapon, kaon yun. Ang unod pagid niya mo ipakaon. Sige bitaw kog pamalandong ani nya sa unang pagbasa karon, di ba nangahadlok man tong mga apostoles no, giluto sila, bangis kay si Saulo ba, bangis kayo, pero sila bisag nangahadlok maghimo gito sila misa adtos mga balay magtago-tago usay adto pas mga lubong magtago-tago ba, pero maghimo gid sila misa, mag-celebrate sila ni di ang ilang simbahan sa una di man aning ato karon. Misa sila adtos mga balay, adtos mga lounge langob, ay tago lagi. Mo bitanang dunay mo ingon ako diri pader, kaning among kapilya private man ni, magpista man ni, misahan nimo kay sa una pader di man ni misahan, nako misahan. Kaning among kapilya pader wa ra ba ni madonate imong misahan, nako misahan, basta na lang mo memorandum of agreement or usufruct baka public man kani, misahan na to. Nganom day wa madonate kadto ding ilang gimisahan sa unang mga balay, gidonate dito. Kadto ding mga langob nga ilang gimisahan, gidonate dito. Mao na lang ginay makababag sa atong pagmisa, kanang donisyon. Grabe hazard no? Kadto ding mga misyonero pag-abot ato dinhi katong unang misa dias Limasawa, gidonate dito, una sila ni misa. Ang misa mao ang atong pagkaon sa lawas ug dugo ni Kristo. Kung asa man na nato ma-celebrate in a proper way, ayaw na ng mga donisyon. Bitang mahibuong kung anong naaman ng donisyon, nga isog mong kita ng donisyon, nga naaman ganit ay mga chapels karon gi-assignan paganig pari, wa man na madonate. Magmisa man gani sa mga malls, pagani magmisa anang ilang mga theater, wa man gani madonate. Nya Domingo pag yun. Nya kapilya na hinoon ato pag yung lisod-lisoron nga munas ginhawa gani nang tukod og kapilya. Mao na siya ang importante, naabay mo tambong sa misa, mao na importante. Kaya ana magita diha makakolekta. Ana mao sad kolektar sa diya po yung nahon-nahon, patay ta diya. Di gyapon na mao. Ang importante, tinuod ba kang nikaon sa unod og dugo ni Kristo? No na. O kung saan man pagkaon sa unod og dugo ni Kristo. Una, sacramentally. Kaning niya ang atong gikonsekritan. Kanang ihungit ninyo na consecrated host, mao na ang dugo og unod ni Kristo sacramentally. Unsa man ang sacrament? The concrete, the visible image of invisible. Saan mo nakasabot? Sige, wala na po diyan. Ang makita nga timaan sa dili makita nga Dios. Mo na una, sakrament.
Pero doon na say gitawag og mystical body of Christ. O kinsa man ang mystical body of Christ, mao ang simbahan. O kinsa man ang simbahan, ang katawhan. Mo nang kan-asad ng imong tupad. Kay mao man na ang lawas nga mistiko ni Kristo. Dunay lawas nga sacramental body of Christ, naa say mystical body of Christ. Kan-an ang duha. Ang sacramental body of Christ kaning gikonsegrahan. Ang mystical body of Christ kanang imong tupad. Ingna imong tupad. Ingna magkinananay ta. Ingna ba imong tupad. Sige na. Kan-awa. Unsaon man pagkaon sa sacramental body of Christ, apil ra may pag-ingon ana, baba, kamot, magluhod, magbarog, okay ra. Pero unsaon man pagkaon sa mystical body of Christ? Imo siyang higugmaon. Imong higugmaon. Ang tanan yung tao higugmaon. Ang tanan yun ha, ang tanan. Muna hasta ang kaaway. Hasta ang kaaway. Matud pang Kristo, higugmaa yun. Kay pariharagon na sa imong lawas, God. O higugmaon na nimong imong lawas, na amang giporsyon sa imong lawas nga wa kakauyon. Usahay, imong buhok, wa kakauyos kolor. Nga, imo dayong ilisag kolor, awa na ka nahigugmaa na. Na inidool na ko, insya pader, gamisa ko ba? Pader, ngano ang imong tupi, pirmi naman ang pinasimi upaw. Naku, waday ka kakita, nga purti naman yung bakantiha ang akong ulo. Ingat din siya, ako sa bitaw pader. Ingat, babae man siya, gulang-gulang na sad, tiwasono na sagnaong ba? Siya, ako bitaw pader, malingaw jud ko nang imong wali nga ayaw pakolor, tanawa akong buhok pader, wa na jud ko magpakolor ani. Nako, mao din, tiguwang na kay kagnaong. Na hadlok man ta na, hadlok man tangan lag tiguwang, hadlok tangan lag maupaw. Tungod na kay di ta ka maong mukaon sa lawas ni Kristo. Higugmaan ang tanang tao aron dili na ka mahadlok nila. Unsa may makahadlokan ang ila mang comments. Kana mga comment anang imong tupad ba? Hololo unsay ikasulti nila, holo unsay ikasulti nila. Pero kamao kang mohigugma nila, musaway sila nimo, you love them. Mudahig sila nimo, you love them. Ila kang tikasan, you still love them. Ila kang bunogon, you love them. Ila kang pasakitan, nothing gonna change my love for you. Mupalit sila raffle ticket, you love them. Di sa sila mupalit, you still love them. Way ayo. Mao na, muhunong na gani kag higugma ng imong tupad o kanang imong mga silingan, the mystical body of Christ, anha jud ka ma-stress. Timan ina ha? Muhunong gani kag higugma tungod lang kay wa ka kauyo nila, ma-stress ka. Suway lang Imo nang gipakuluran imong buhok, ma-stress ka sa imong pagpakolor sa buhok. Imong gikiskisan imong kilay, makapastress na nimo ang pagbadlis anang imong kilay. Labin na jud nagdali ka, di man na magkaangay na nimo badlis. O nya naay makamatikod sa mura laging nabaga-baga ang pikas. Ang pikas ay maratol ka ma-stress jud ka. Kanang imong naong imo nang kolor-koloran, bisan kay kana imong ngabil imo nang kolor-koloran, nya wa kay may pagkakolor o ighuman nimong kaon. Nya naay kay bisita, magkabuang o sa kagdagan, maparok na lang ka dito sa CR. Nga naman kay imo usang kuluran kay basin o niya kung sa ikasulti, mas stress ka. Kay imo namang wagtang ang imong paghigugma ni anang porsyon sa imong lawas. Parihar sa lawas nga mistiko. Kung naa kay silingan nga di nimo higugmaon, ikasugat ninyo mas stress ka. Labi na gyud magsigi silang pangatawa. Kanang inigagi nimo ba unya mga tawa sila, mas stress kas ilang kalipay. Magsige sila video okay, may ka-empatyon.
Kay wa man ka mahigugma nila. Mao na ang paghigugma di ay sa atong isig katao mao di ay makapahimo natong buhi kanunay. Buhi. Kinsa man ron ang nahigugma sa tanang mga Filipinos, mga Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Tanawa ang mga mamili lang kinsa higugmaon, tanawa ilang mga naong na nagdaot na. Daghan kay silang kwarta, pero nanguyos ilang naong. Nya ratol kay sila. Tanawa ang nagsigig higugma, bisag gisigihag daot, tanawa. Guwapa lang yapon sila tanawon, guwapo lang yapon tanawon, blooming lang yapon tanawon, di ba? Sige, linyay mong tupad. Ingna guwapa ko? Ingna guwapo ko? Ano? Kay kanang naong sa tao nga kanabitang wakay stress, nindot yung katanawon imong naong. Bikin sa marong mga naong diha sa ato mga politisyan nga nindot tanawon. Kana bang murag wa ma-stress ba? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Wala siya. Na ako'y naminaw ko sa mga kanarong ongoing nga impeachment, pastilan. Makatawa kita kanunay, no? Sige silang pangita sa unexplained wealth kuno sa Vice Presidente nga si VP Sara. Ila yung gipangita, ilang supinahan ang ombudsman, aron i-release ang salin, o nya ilasan di supinahan ang mga bangko, ang kaning amlak, ilang gipang supinahan para musulti karon kuno NBI na sad kuno kay para ma-explain, makit-an gyud kuno ng unexplained wealth sa Vice Presidente nga sud sa mga 18 or 20 katuig nilubo kuno ngadto sa billions base sa amlak o unsa to nya wa kuno ma-declare og klaro sa salin unexplained wealth. Pero og total-totalon gyud sa tinuod nga pagtotal kanang ilang giingong unexplained wealth maglisod og abot og 1 billion ang tinuod yung kwarta. Ang billion ra kadturang mga transactions. Pero di man ang transaction mo itong ipon ang actual yung kwarta. Pila gi kwarta na ibe ang transaction in and out man to. Sayon ra mo na ako'y niin nga kwarta karon nga 1 million. Kay gikan na sa raffle ticket, para bagyod kaabot in town ni kaabot ng pila na lang nato. So, layo pa kayo. Gikas raffle ticket, niin ang 1 million. O di 1 million imong kwarta, pagkaugma gibayad sa na nimo sa mga contractors diha 1 million. Ang counting ana sa amlak 2 million na. Nya nanasenisod nga 1 million kay ang contractor ni palit sa ticket gibalik to niyang 1 million. Nya pagsunod adlaw ni bayad na sad kaniya 1 million kay para sa iyang naagi diha. Ang counting ana sa amlak 4 million na. Pero way kwarta, zero, gabalik-balik ra nagsuod guwa. Kakuha mo? Kana mo na ilang giihap nga niabot kuno 3.8 billion ang kwarta nga naa sa account kuno nya plus sa iyang bana 6 kapin billion. Pero ang transaction, pero og ipon yung kwarta galisod og 1 million Pero wa pa gani kasiguruan. Pero ilan ang gipangita kay unexplained wealth. Okay man. Kay government servant ko ka, kinahanglan yung i-explain na nimo ang imong kwarta. Pero nga nung wa man nila i-explain, hain na tong 1.3 trillion nga scam sa flood control. Nga nung man sila anak karon magsigig yung pangita. Kadtong mga malitang kwarta nga almost 1 billion ang gihisgutan sa mga Marines, katong 18 Marines. Nga nung wa may nangita. Hain naman tong mga Maharlika funds. Hain man tong halin sa atong gold nga 29 tons nga gold nga pila sa 2 billion. Kadtong gikuha sa PDIC, gikuha sa Land Bank, gikuha sa patong nga billion man sad to. Apil na tong gikuha sa PhilHealth. Nga nung wa man nag-i-explain karon. Nga nung wa may nangita na unexplained pa man ahangtod karon. Ni cost nag trillions.
Nya mangita ka ning gamay kayo, katawanan ba? Ngano man, kay ang pagpangita sa kamatuoran, dili binasi sa gugma para sa mystical body of Christ. Dili binasi ba sa gugma sa katawhang Pilipinhon. Naigipadayag nga statement si kanhi speaker Martin Romualdez. Iyang giingna nga wa ko'y labot anang mga kuan diha, anomaliyas kwarta. Wa ko mo apil-apil anang baykam diha. Speaker ako. Tuo mo. At kamoy gasultian na. Ana man yang statement, public statement. Unsa may nakapaigking niya, daot ra bang iyang naong karon? Ngano unsa may nakapaigking niyang naghimo siya public karon statement? Kay na siya kaso sa ombudsman, gikasuhan siya sa ombudsman og dili na siya pwede mo travel. Guol kay siya ana. Ana ha? Mao nang ingon siya dili ko maoy hinungdan ana. Kamo nga taong bayan. Una, pero yung taong bayan, the mystical body of Christ. Nya mao sa nagigamit nila sa atong Committee on Justice sa Congress. Ang taong bayan ay nangangailangan ng katinawan. Mo ba na katinawan ba na sa Tagalog? Ano sa katinawan sa Tagalog? Oh, kalinawan. Nanginhanglan ko nga ma-explain gid na kay kinahanglan na sa taong bayan, naghihintay ang taong bayan. Ano magsigang explain anang salin ni padayag sa statement ang atong Vice Presidente na asad siya pahibalo nga ang akong salin naadiha tanan ako gibutang to the last centavo nga akong income. Adto ko mutubag ninyo sa proper forum. Pero ang tinuod nga problema karon nga atong pangitaon mao kadtong mga problema sa flood control, problema sa graft and corruption, problema niini karong nangawa nga mga kwarta, kini karong atong mga kagutom, kini karong pagtaas sa mga presyo, labi na ning gasolina nga nagpatuyang lagsaka ang presyo nya way klaro og diin gibase. Sige lag hearing sa Senate. Si Senador Marcolita, siging explain. Ang kanisang ato mga leader sa Department of Energy, siging lihay. Magkatawa kita ba? Ingos Marcolita, nira ang dita. Bago pa may nag-istorya sa Singapore, in charge niya step by step paliton. Og adto na to paliton, gikwintan niya tanan. Ang presyo sa atong krudo din hinaara sa 61. Niya, pagsugod niya sulti ato, pila ka days ago, sa pa sila mag-hearing atong April 10, ang presyo sa krudo ato pag sakang yun sa pagsugod sa gubat katong niabot ng tag 100 kapin atong presyo sa krudo, og iyang kwintahon og mopalita sa Singapore nga kuan, naara kuno sa mga 45 to 48 pesos per liter. Nya pag abot na sa April 10, mga pila to kaadlaw ni alabay, 30 days ba to? Naanasad sa mga 61. Nganong 100 kapin man ang ato karong litro. Di gyud mudawat ang kuan. Ang kadto mga kuan magsigisam dili mahal kay dito. Ay nganong adto lagi mo mamalit di lagi barato. Nganong wa pa man gininyo gyud imoa kay wa lagi gugma sa mystical body of Christ nga mao ang katawhan nga Pilipinhon. Ang gihigugma tingali ang ilarang kaugalingon ug ang ilang mga kauban. Gitawag na siya selective love. Mo na gitawag og stupid love. Na may kanta no? Stupid love. Lingay mong tupad ina stupid love nang imo. Kana bang mamili lang ba? Mamili. Mo na stupid love. Pero ang tinuod yung gugma nga makapahimo na tong buhi mao na gitawag og divine love. Love one another as I love you. Ningon si Jesus. Nindog tayo.